Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Gisaulog ron sa atong simbahan ang pista sa mga martir sa Korea, South Korea. Sila si San Andres Kim Taigon, pari ug martir, ug si San Pablo Chang Hasang ug iyang mga kauban. Mga 113 sila kabuok nga martir gikan adtong tuig 1839 hangtod sa 1867. Nagpakamatay sila tungod sa ilang pagpakita nga tininuod ang ilang pagsunod sa Ginoo, dili pagpahimulos lamang sa ilang kaugalingong mga pangandoy. Atong iampo nga kita untang mga Kristiyanos, labi na tang mga Katoliko, andam unta nga magpaantos o magpakamatay aron pagsaksi sa atong pagtuo. Ang ato sang mga benefactors, ang donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagi aning pagpamalit sa atong mga slots, hatagan sa kalig-on sa pagtuo, kalipay o kalinaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ikaw ang magbubuhat sa tanang nasod ug ikaw ang ilang kaluwasan. Sa yuta sa Korea ang imong tawag sa pagtuong Katoliko, miumol og katawhang sinagop kansang pagtubo gialimahan sa dugo nila ni San Andres Pablo ug mga kauban. Pinaagi sa ilang pagpakamatay ug pangaliya itugot kanamo ang kalig-on aron kami magpabilin nga maunongon sa imong mga sugo bisan hangtod sa kamatayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Karon sanglit ang atong mensahe mao nga si Kristo gibanhaw. Unsaon man pag-ingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili banhawon. Kun mao kana, wala di ay banhawa si Kristo, ug kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali ug kawang usab ang inyong pagtuo. Og labaw paniana, makita nga namakak kami sa Dios, kay nag-ingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo, apan wala di ay banhawa sa Dios, kun ugaling matuod man nga ang mga patay dili banhawon. Ug kun dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. Ug kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo.
Nagpasabot usab kini nga mga laglag ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Kung ang atong paglaom kang Kristo aniara niining kinabuhia, nan kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Pamatia o Ginoo, ang usa ka matarong nga hangyo, patalinghugi ang akong pangaliya. Pamatia ang akong mga pangamuyo, nga gikan sa mga ngabil nga way limbong. Ginoo, inipakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Nagasampit ako kanimo, kay tubagon mo man ako, O Diyos. Ipaabong ang imong dalunggan kanako, pamatia ang akong pulong. Ipakita ang imong katingalahang kaayo, o manunubos kanila, nga nanagan gikan sa ilang mga kaaway, aron pagdangop sa imong tuong kamot. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Tagui ako diha sa landong sa imong mga pako. Makatarunganon nga musudong ako sa imong nawong. Sa akong pagmata, malipay ako diha sa imong atubangan. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigon ng Diyos, alleluia. Pagdaigon ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Wala madugay miadto si Jesus sa kalungsuran
ug sa kabalangayan, nagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Mikuyog kaniya ang napulog duha katinun-an ug pipila sa mga babayi nga naayo gikan sa daotang mga espiritu ug sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena nga gikan kaniya gipagula ang 7 ka yawa, si Juana ang asawa ni Kusa nga opisyal ni Herodes, si Susana ug kapid-an pang mga babay nga mitabang kang Hesus ug sa iyang mga tinun-an pinaagi sa ilang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong ebanghelyo karon gipakita nga dunay duha ka classes mga followers or mga companions, mga kuyog ni Hesus. Ang iyang 12 ka apostoles o kining mga babae nga ni kuyog. Ang 12 ka apostoles ni kuyog sila ni Hesus kay gusto silang maliwat ni Hesus. Gusto sila nga og unsay kinabuhi ni Hesus mao say ilang puy-an. Ang mga babae kaning gihisgutan nga mga babae ni kuyog sila ni Hesus tungod kay nakasinati sila nga giayo sila sa ilang lain-laing mga sakit o mga kahimtang sa sala. Sama ni Maria Magdalena na gipapahawa ni Hesus ang 7 ka bukyawa. Lingiay mong tupad ina mukuyog ka ni Hesus. Matana ko na mukuyog ka. Pero ang nakanindot din kay lain-lain sila rason nganong ni kuyog ni Hesus, pero ang resulta gyud sa ilang mga kasinatian ni kuyog sila ni Hesus. Unya sa ilang pagkuyog ni Hesus kadtong dunay mga kwarta sama aning mga babae kay mga dato man ni sila, dato man ning ilang mga pamilya, ilang gitabang sa panginahanglan ni Hesus ang ilang kwarta. Una dinhi kita nasay kuyog nato sa atong panaw isip parokya. Doon natay mga kauban dinhi sa atong panaw nga namalit og slots. Kay naman sila'y kwarta. Nya kanisang uban nga way kwarta unsa may gibuhat? Ngayo. Nangayo, no? Naamo say mangayo. Nya ang nay kwarta muhatag. Hay may mas kuan ani, hay may mas nindot para sa Ginoo. Ang nanghatag o ang nangayo? Ang nanghatag. Mo ginay kuan. Mo ginay pinakanindot. Ang mga apostoles wa sila ikahatag nga kwarta kay kasagaran nila mga pobre man. Nanoy arang-arangan pagkabutang sama ni Mateo kay kobrador man tos buhis. Pero the rest mga mananagat ngana sila Pedro, Juan, ug uban pa pobre, mga way grado. Ang ilang gihatag ni Hesus mao ang ilang gitawag og commitment na bisag unsay isugo ni Hesus ilang sundon hangtod gyud sa kamatayon. Og mao ni ang pinakanindot nga atong mahatag ni Hesus. Nindot man na nga mamalitag slots, no? Makapanindot na sa atong simbahan, ang atong kumbinto, atong mabayaran kung magsige mong palit og slot aning SBF dag tag 500 pesos. O magsige gyud mong palit ana, mabayran gina nato ang atong
na ay mga contractors na human na ilang trabaho pero wa pa kabayad. Nya kung magsige sa mong palit aning atong special slot kaning CTU tag 100 pesos, makapakaon kita og mga labing minus 3,000 ka mga pamilya nga kabos. Pinaagis atong ipanghatag unya nga mga bugas sugod karong unang semana sa Oktubre. Nya posible sad nga makapaayo or makatukod sa tag mga balay para niadtong mga tao nga mas maayo pang tangkals iro o tangkals baboy kay maarang-arang pag-atok sa ilang gipuy-an rong mga balay nga ato sang tukuran tingali moabot ngay na mga 61 ka balay. Kana nindot man na siya. Pero di ta mohunong diha. Ato pag yung pasubrahan. O unsa may pinakanindot kana gyung hastang atong kinabuhi ihatag nato ngadtos Ginoo kun gikinahanglan man. Mo na gibuhat sa ato mga martyrs kani sila si San Andres nga usa ka pari. Siya mo'y first nga pari sa Korea. Nilakaw ko ni siya 1,300 miles aron mo eskwela sa seminaryo dito sa southern China. Dito siya na ordinahan pagkapari. Balik siya nga rin sa Korea og nialagad isip unang pari. Gipatay lang sa dayon. Mga siguro wala pa ni mga 50 iyang edad or mga 50 rakapin. Patay na. May lingyay mong tupad. Na murag sige man jud kag palit og slot. Pero andam ka magpakamatay. Ingna kano. Ingna okay naman na. Kay palit naman kag slot. Sige pa jud kag balik-balik og palit og slot. Pero ang pangutana andam ka magpakamatay. Andam dili. Kana may nindot andam gidi ay. Mao sa nay atong buhaton sa atong kinabuhi. Kaya nga atong pagsunod sa Ginoo dili man dinhira sa simbahan. Ang tinuod nga simbahan tua sa ato gyung kinabuhi matag adlaw nga gipuy-an naa sa atong panimalay, naa sa atong trabahuan, naas katilingban nga atong gialagaran. So kanindot unta ang atong mga maestra dili lang muhatag og tabang sa mga estudyante, pinaagi sa ilang pagtudlo, pinaagi sa ilang mga paggiya academically, kung dili magpakamatay gyud para sa ilang estudyante. Nindot no? Ang mga anak sad dili lang muhatag og pagtahod og kanini ang maayong grado sa ilang pag-eskwela ngadto sa ilang mga ginikanan, kung dili mo commit yun nga andam kong magpakamatay para sa akong ginikanan. Ang asawa sad dili lang muhatag sa iyang pag-atiman, kaning pagsigig ingong I love you o pagtingali, pagpaambit og naa siya'y income ngadto sa iyang bana. Pero kanindot ang asawa mo ingon gyud magpakamatay ko para sa akong bana. May kinsa dinhing asawaha be nga mo commit ana nga magpakamatay ko para sa akong bana ta sa kamot. Siya ro sagwa gi asawa dinhi no. Nya mao sad nay buhaton sa bana nga ang bana dili lang mohatag og pag-atiman, pagpangga physically, emotionally, psychologically, og mohatag sa iyang income ngadto sa iyang asawa og mga anak. Moingon gid unta ang bana, andam kong magpakamatay para sa akong asawa og mga anak. Bikin sang banaha dinhi ang mokomit ana bita sa kamot. Siya ro wagi mo isa diha. Ang ato sang mga politicians, ang ato mga leaders sa nasod gikas presidente
kanang mga elected, unahon ta ng mga elected officials gikas presidente ngari sa unsa nay katapusan natong i-elect, barangay konsihal, mga elected na sila, ay lang ng appointed usa, kana lang usang elected. Muingon gid unta sila dili lang mi muhatag og serbisyo nga pagpaayo ang mga balay, paghimog mga infrastructures, pagtabang anang mga pobre, paghatag og employment, paghimo sa maintain sa peace and order, pagwagtang aning drugas, pagwagtang aning terorismo, kaning smuggling, dili lang kutob diha. Unta niya moingon din sila, mao na ni atong achievement. Ay noon makapakpak naman kita ana kay siya kag mahunong na ning drugas, mahunong ning terrorism, mahunong ning graft and corruption, nya nindot na tag mga infrastructures, daghan na kay tag karsada, farm to market, nindot na kay atong agriculture, kay kita nay mahimong exporter dili na importer. Di ba? Kanindot ana, pero pasubrahan pag gidunta na sa atong mga national leaders. Moingon gidunta sila, andam kong magpakamatay para sa akong nasod, ang mamatay ng sa sumpay na, ang mamatay ng dahil sa'yo. Yan, naro ba sa ikanta nga, dahil sa'yo. Nais kong mabuhay. Unsaon? Nabali na sa dinoon eh. Ang kanta na to sa lupang hinirang, ang mamatay ng dahil sa'yo, nais kong mabuhay. Na ayaw lang ilahos dito kay sa The Flatters man to sila. Ang sana, The Flatters. Ayaw lang to. Nais kong mabuhay. Andam yung magpakamatay. Heroic ba nga serbisyo? Niya kaming mga pari, unsa man say among isulti, gikan sa Santo Papa ngari sa pagka-deacon, ordained man na, ordained, dili man may elected, ordained. Unsa man say among isulti, dili lang may mupaambit sa kolekta. Dili lang may mutabang sa mga nanginahanglan spiritually o materially, kung dili andam gyud ming magpakamatay para sa among katawhan nga giatiman. Nindota ka mo na nahitabo sa ato mga apostles, mga martyrs, nagpakamatay gyud. Og kun ato na ning buhaton, unsa may mahitabo sa atong kinabuhi. Matod pa ni San Pablo diri sa unang pagbasa, dili makawang ang atong pagtuo. Kay kun mahadlok tang mamatay, wa di ay ta motuo nga si Kristo namatay nya nabanhaw. Kawang ang atong pagtuo. Nonsense ba kung dili ta mo tan-aw atong pagkabanhaw? Mao man bitaw ang andam tang magpakamatay, kay mituo man ta nga si Kristo namatay ug nabanhaw sad. Nya anha na mahingpit ang atong kalipay kung mauna ni ang atong mindset, mauna ni ang atong commitment sa usag-usa. Mauna ni tubag ta diri sa salmo nga nag-ingon, Ginoo, inigpakita sa imong himaya, pasabot ka ng makasud na taglangit. Sa may mahitabo, mahingpit ang akong kalipay. Samtang ni apata din dili ginahingpit atong kalipay, pero kana mga tao nga nangandoy gyud nga mahingpit ang iyang kalipay din na mosangko sa away mosangko sa away. Kay unsa may atong concept aron mahingpit atong kalipay, kuhaan ang tanan nga wa nimo mauyoni. Kanang tanan nga wa nimo mauyoni, kuhaa. Kanang mga butang or mga tao nga nakapaantos nimo, panguhaan na. Nya sa atong paningkamot ana, mag-away na ta. Kay katong atong buot kuhaon nga tao, iyam sa tang kuhaon sa makauna man lang. So in short, dinhis kalibutan, di ta mangandoy og hingpit nga kalipay. Ang ato hinong pangandoyon, hingpit nga pagsunod sa Ginoo. Hingpit nga pagtuo sa Ginoo.
nga di gid ta mo give up sa atong commitments hangtod ta mga matay. Pagsuod na ko sa pagkapari, ako naman ang nasulti ninyo, no? Niingon yun ko, asa man ko gustong mag-antos. Aribas minyo o aris pagkapari. Yan, itubag dahil ko sa akong kaugalingon, gusto kong mag-antos, isip pari. Karon, og dahil mga pag-antos, sama ning atong slot, nga wap ang mahalin, niya makadawat dahil kong text, gikan sa atong mga contractors, sa ato mga bayranan, sa tinudan ay makadawat man ko from time to time, pero cordial hinon kay silang maningil. Father, kumusta naman? Sa kulbaan dahil ko, iyoy. Kamo, di mo kulbaan? Palit mo slat, kayo haron mawa ni atong kulba. Pamalit mo slat, oy, haron mawa na ni atong kulba. Gusto mo nga ang inyong parish priest, Padre Siano, sige lang kulbaan? Ayaw magtinabangay ta, 100 pesos la inyong i-contribute, 500 pesos la inyong i-contribute, bisag kada lang simana, kamong tanan nga dunay gusto nga nikuyog aning atong panaw, mawa na ning atong kulba. Pero ay mong kabalaka, bisag kulbaan ko, wa ko ma-stress, wa ko ma-discourage, mo padayon ko. Ang tuson tani, kay mauni ang agianan padulong sa himaya. Manindog ta. Mga igsoon, puno sa paglaom o sa pagsalig, magampo kita ngadto sa Dios nga atong mahigugmaong amahan. Moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan, padayong mutubo, ug mahimong timailhan sa hustisya, gugma ug kamatuoran dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga isip katilingban, ug maro nato ang atong kinabuhi sa pagtuo, ug matag-adlaw mangita kita sa Dios, bisan diha sa atong mga kalisdanan ug mga pagsulay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga kabataan mutubo diha sa mga paagi sa grasya ug muhingkod ngadto sa pagkinabuhi sama kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton maligon diha sa ilang pagtuo, pinaagi sa paghiusa nila sa ilang mga pag-antos ngadto sa mga pag-antos ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay, pinatikan sa pagtuo, mag-ani sa mga bunga sa kalinaw ug sa kalipay didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Langit nung amahan, dawata kining among mga pagampo, nga among gituboy nga naha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty,
my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, that once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makagagahom nga Dios sa imong kaayo, dawata kining mga gasa nga among gihalad og pinaagi sa mga pangaliya sa imong mga martir, itugot nga ang among kinabuhi mahimong halad nga makapahimuot kanimo alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga mga martir sila si San Andres, Paulo ug mga kauban sa pagsunod sa panigingnan ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanli sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alag kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto mga nabiktima sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan ang anak sa mga langit, pagdaay ko ng iyong ngalan, buwabot ka na ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Pagkalan mo na mo sa matagal, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayuhan kami sa among mga sala, mainom nga kami nagapasaylo sa mga nakasalang kanamo. O dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, inulualuwasan kami sa hanagutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, ang
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kani. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We are made for service, to care for all men. We are made for love, both time and again. A love that will live through sorrow and pain. A love that will never die with strength. God sent His Son to show us the way. One who shared His love every minute of the day. One who gave His life that we might live, and His Spirit to help us through the years. Magampo kita. Ginoo, imo kaming gialimahan niining kasaulugan sa imong mga balaang martir sa pagkaon nga maglig-on kanila. Itugot nga kami magmaunongon ni Kristo ug magtrabaho sa imong simbahan alang sa kaluwasan sa tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga lingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang hingpit nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kon dili rata muhatag o mga material o mga talento padong sa simbahan kung dili
andam gitang magpakamatay para sa atong gituuhan nga simbahan o Ginoo. Salamat sa nagpadayon sa paghatag nato sa ilang suporta pinaagis pagpamalit og slots. Medyo hinay-hinay ang ato rong halin pero sige gyung uminto. Ang atong halin sa SBF DAG para ni sa atong kumbento naabot nag 38,909 ka slots, naapay 21,091 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nga naasad ni 16 slot challenge nga tag 8,000, nakadawat na sa tag 239 ka 16 slot challenge. Nya sa ato sad nga special slot katong CTU halina na sa taog 8,716 ka slots, naapay 61,284 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na sad ni 61 slot challenge nga tag 6,100, na kadawat na po tag 40 ka 61 slot challenge. Padayon sa tang nagdawat or mudawat o investment slot para atong kolumbari katong tag 500,000 pesos per slot katong DISAC na ay 25% interest per annum. Atong pagpakan ang tanang namalit niini. Salamat sa Ginoo. Tagaan unta mo daghan pang mga grasya sa inyong kamanggihatagon. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak o Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon